A few moments later. Pila ra may sugilanon guys, nanguli na sila. Nanagat din sila sa buntag guys. Nya gabi nanagat pud sila. Amo na lang giaisan guys. O ato makita. Alam niya ito, kung malang gabi ya. Oo. May mo, kapaon sila. Kapamaon man, malay ng kabutan lang ko gabi Ito niya. Kabutan sa unahan? Asa man Ito ng pagi. Kailaw mo numalasa isa. Ito rin, kabutan. Pila kabutan? Ito ng anak pa. Naapa may Napailain? Orbo, naapa ko tingali. Sabi mo, sabot ano? Ito na, asan mo rin? Ay, Ay, tanong ko rin. Ito na. Kabir ko tanan eh. Pila leh. Report? Oo, report. Okay. O di ako dyan ay kabutan di ay. Putos-putos man eh. Ito libot eh. Nalilit. Ang kilo ito ba? Uno-uno? Ano? Okay. Kasi lang. Kilo ba? Ito dia. Tenang pagi lah Ben. Kamu harus sembuh. Ya sudah sudah. Ya. Kalau basta ini. Bila leh. Uno reports. Pagi. Dua ka pa nang ibalik zaman? Pagi? Pwede. Kuan ba? Sama. Dua ka Kebutan? lupos. Ah, toh. Diapil man. Ingat pa pa yapel. Wa pod. Diapil mo ng timbang. Kuan usra pa na pagkipan usan. Ah, kuha nang to. Report na to. Kalimutan mo din. Ay, nahibaw. Ano mo hibaw mo na nahugas eh. Simple lang eh. Hindi siya kailangan kayo pag-abel ko na. Ako, huwag ako natagal ko. Ano na? Gagawin na. Oh, di apa di ano yung pili. Hindi na. Ano ra ko dagko ana man? Ha? Ano ibili ko ng gamay ano ko kay. Oh, sige. Diyan, sige. Pansitan ko ng gamay na. Buhay ang ako makita ko ulit. Pero nisangko tele. Tres le. Wala mo. Tres. Big. Wala ba bigay ng injo ari day sa pinuputan? Pada ka. Gamo. Ano? Ay babaw lagi. Ito na rin. Ay silupin. Apa to? Lapis ma. Di. Kuan man. Wala na. Di mo nilapis? Sige. Wala? Diyan mo tayo sudanan? Wala. Wala tayo sudanan ito dahil na may bulo na. Pila na. Ano?
Chris. Size. Di ay. Aw. Utso man. Aw, 3 utso man eh. Report ni. 3 na. Mm. 3 Mo na. Hmm. Pila to big litres an. 3. Report to big litres mo. Hmm. Pagano. So, kuhaan tong kabutan nga gamay. Hmm. So ato the report ra ha. Pansipan ko na niya. Kaya ano balik ka ng report. Amo sa ramang taon di ba? Inilista lang na direktura. Kana mana? Kana ibubuk balik natin. Eh, yang berat pembelian.